Dinhi sa atong salmo, naghisgot dinhi ang tubag: "Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo." Nya Salmo number 1 man ni siya. Niingon diri, "Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw." Ang tambag aning dautan dinhi sa kalibutan, mga igsoon, ma-summarize nato sa tulo or butang nato upat: pleasure, comfort, wealth, and power. Ana, pleasure, comfort, wealth, nya power. Naa gani nimong upat, ingnon dayon kas kalibutan, pagkabulahan nimo. Nya kinsa tong kontra aning upat, aning comfort, pleasure, wealth, and power? Likay. Nining istorya sa atong ebanghelyo, si Lazaro, way comfort, way pleasure, way wealth, way power. Dad-on siya ngadto sa balay atong dato nga naay comfort, naay pleasure, naay wealth, naay power. Gusto lang siya nga makakaon og mumho, pero wa siya tagais dato. Gibaliwala siya kay hasol, luod. Kinsa may nagpakabana ni Lazaro, kay daghan man kay siyag nukas iyang lawas? Ang mga iro sa dato, muduol ngadtong Lazaro og mo share sa iyang nuka. Ha? Lingi ay mong tupad. Ingna og ang imong bahandi nuka ra gyud, mo paambit ka? Ingna. Kung ang imong bahandi karon ang sakit sa imong lawas, imo ba nang ipaambit? O magmahay ka? Magsigi kag basol sa Ginoo nganong wa kaayuha. Si Lazaro wa nagbasol, wa nasuko, iyang gipaambit ang iyang nuka ngadtos mga iro sa dato. Pero ang dato, bisag mumho sa iyang gikaon, wa gyud niya ipaambit ni Lazaro. Nga hinumduman nato nga kining kuan kini ni ang kinabuhi nato sa kalibutan, lumalabay. Madato man ka, naa man ka aning upat, comfort, pleasure, power ug wealth, mamatay ra gyapon ka. Matud pa sa atong ebanghelyo. Unya sa wa sa kaani, mamatay gihapon. So pulos gyud ta mga matay. Nilingay mong tupad. Ina, bisag unsa pa ka, patyon ra gyapon ka. Ina. Way makasagang, mamatay ra gyud ta. Ang dakong kalahian kay inig-abot didto sa ikaduhang kinabuhi, kay naa man gyud ikaduhang kinabuhi nga gisaad ang Ginoo, kanang gitawag og langit og impierno. Kinsa tong nagpahimos sa comfort, pleasure, wealth and power dinhi sa kalibutan, adto di ay mabutang sa impierno, kanang gitawag og Hades. Igabot niya didto, wa na gining upat, wa na ning comfort, pleasure, power and wealth. Wagtang na ni. Unsa may mahibilin? Kalayo. Nga gani ang dato nangandoy nalag usa ka tuo sa tubig nga moabot sa iyang dila, pero wa gyoy ihatag. Sumawa ning upat. Pero ang tao nga sama ni Lazaro nga nag-antos nya wa gyud magmahay, wa masuko, gibutang didto sa langit. Unsa may tuas langit? Eternal comfort, eternal pleasure, eternal wealth ug eternal power. Gitawag nag banquet in heaven, ang kumbira, ang kalipay didto sa langit. Ni, lingay mong tupad. Hingna. Di lang ta mangayo dinhig power, adto na lang tas langit. Huwat-huwata lang. Ana. Dinhi sa unang pagbasa, gibutang dinhi nga alaot kamong mga dautan kay mura mo siya og uhot nga paliron sa hangin. Mura ra mo'g mga kupong-kupong nga naa sa disyerto, way bunga, sunogon ra gyud. Pero panalanginan ang tao nga nagsalig sa Ginoo, mahisama kuno siya sa kahoy nga naa kilid sa sapa, kilid sa tubig. Dili gyud malarag ang iyang mga dahon, ang mamunga sige siyag panahon nya, di sad mohunong sa pagpamunga. Ang kining maong pasumbingay nagtug-an ni nga ang kinabuhi day sa tao nga matarong, bisag naa pay kaning gitawag natong absence dinhi sa kalibutan niining comfort, pleasure, power and wealth, malinawon ang iyang kasing-kasing. Mao na si Lazaro, malinawon kay iyang kasing-kasing. Nya manggihatagon pa gyud siya ug unsay naa niya. Wa siya'y kalagot. Wa siya'y self-pity. Hindi ko na be, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nawa ka mag self-pity anang imong naong. Basin ba? Sa sige nimong tan-aw sa imong naong, nya kumparar ngadto sa uban, basig nagmahay ka nganong mao ra gyud na imong ilong, nganong mao ra gyud na imong color, nganong mao ra gyud na imong kilay, basig nagmahay na ka ana. Or nagmahay ba ka nganong mao ra gyud na imong height? Ana, no? Daghan kitag mga self-pity sa ato palang naong. Pero ang nindot di ay humble acceptance. Nya sunda ang Ginoo. Ngayon, human ana, masinati nato ang kabulahanan. Mao nang ingon ang Salmo, bulahan gid sila nga naglaom sa Ginoo. Unya, kining kalinaw, kining kalipay og katagbawan nga atong masinati dinhi sa kalibutan, bisag wa ta aning upat nga kalibutanon kaing kalipay, pleasure, comfort, power and wealth, mupadayon ni ngadto sa langit. Dili ni muhubas. Dinhi sa kalibutan, patikim-tikim. But the fullness of peace, happiness, and satisfaction tuas langit. Mao na, kung naa karon sa absence aning upat ka mga kalibutanong values or mga kalipay, ayaw kaguol, tuay nagpaabot didto sa langit. Nya dawata lang ang tanan kay malipayon ra gyapon ka bisag wa ning upat nga kalibutanong mga dagkong butang or pangandoy. Kita bitaw dinhi sa atong pagsigig himo aning atong mga projects, duna man gyud panahon nga dili gyud kaayo comfortable ang atong sitwasyon, labi na karon paspas na kaayo ang atong gasto sa atong kumbinto. Ana, di na kay comfortable nga inig-ingon sa atong treasurer, di ay bayronon, di ay bayronon, di ay bayronon. Igtan-aw na kog pilay atong balanse, dak gamay na lang kaayo. Unya igtan-aw na kog pilay halin sa slots, gamay ra sad kaayo. Arang sa tag dili kay komportable. Pero unsay akong buhaton, inig kakita na ko ani, moingon ra jud ko, "Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanan. Ikaw ra gyud, imo sad ning project, imo ning simbahan, gamita lang ko." Ha, maingon sa nang Ginoo, "Sige, announce lang diha nga baligya tag slot." Nya ang atong investment slot sige pa, ang atong SBF dag naa pa, ang atong special slot nga tag 200 pesos, DCHS naa pa. Oh, ana, mao nang sige ra jud kog announce ninyo. Pamalit mog slot, mamalit tag slot kada adlaw kung kaya or kada semana kung kaya. Di na lang ta maghuna-huna pila ta kabuok ang naghimo niini. Pila ta kabuok. Ang nagdungag pamalit, di na lang na mo'y isyu. Ang isyu kung gitagaan tas Ginoo og kalipay ato sang ipaambit nganhi sa simbahan. O kung ato nang buhaton, maanhi nato ang gasa o grasya nga napahimuslan ni Lazaro. Pero magdinaw ta kay ngato yung kaugalingon atong unahon, maanhi sad nato ang silot niining dato nga gihisgutan sa atong ebanghelyo. Hinaot unta nga pulos kalipay ang sangkuan niining atong pagsigig panaw dinhi sa kalibutan.